Mo nang giupawan ninyo or upo nang ginigaan? Mo nang giupawan. Kaya tungod ana, mo lagi kuno. Hindi, 2 years old pataas. Sa matag komunidad, adunay usa ka tawo nga motindog isip giya og sandigan. Dili sikat, dili makita sa TV. Apan ang iyang presensya gibati sa tanan. Kung asa man siya tawgon, anaa siya. Sa tunghaan, sa health center. Ano, may tubig ti. Nahagdanan dito. 10 pesos. Dili, dali. Mag-storya ta dali. Siya maminaw, siya mutudlo, siya mupadasi. Ang iyang serbisyo dili lang kutob sa tambal, apan kutob sa paglaom. Lisod, kapoy, apan wala siya mohunong, kay kabalo siya nga ang komunidad nagkinahanglan kaniya. Sa matagpahiyom, sa matagpasalamat, nagmaglig-on ang iyang paningkamot, kay ang iyang trabaho dili lang propesyon, kundili usa ka tawag. Tulo ka papel, usa ka kasing-kasing, usa ka nurse sa komunidad, usa ka inahan, usa ka asawa, apan labaw sa tanan, usa ka alagad nga puno sa gugma ug paglaom. Kini mao ang akong istorya. Ako si Jean, usa ka community health nurse